Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. I've witnessed a lot of happy stories and di jud mawala ang sad no. I was inspired by Forever Love nga confession ni Lucky. So mag-confess sab ko. Just call me Leah, a flight attendant / cabin crew sa usa ka airline nga Japan-based. Ichika na ko ang about sa kong love life before I finally became a cabin crew. High school ko when I met James. Nagkailami tungod sa usa ka KTV bar. He asked my number din didto na nagsugod. Gwapo si James. Puti, ganahan siyag banda og kulot og buhok. Iyang batasan is very ideal for me. Sumoto nga nunguyab siya sa akog almost 5 months. Siyempre, pabibis ata. So ayun, napaka-ideal jud niya. Di siya ganahan matugmig na ay misunderstandings. He always reminds me about my medications and such. Kay lagi, anemic jud ko. Mild lang jud pero OA siya. Murag siya pa'y hadlok sa anemic kaysa sa kuha. Sumoto, our relationship lasted for 5 years. Yup. 5 katuig mi. No call-offs happened. Inana ka-ideal si James. We witnessed a lots of sunrise and sunsets og nagbuhat og daghan nga memories. But throughout that 5 years, we never did it. Yes, wala jud na sa kong utok. Never sumapi. Because I believe that virginity is the best gift jud para sa mabana nako pohon. Di sab sapat ang 5 years para ihatag nako akong purity sa iya ha. Kay kung love ko niya, dili na ang ihang apas. Right? I graduated senior high school and applied sa nag-hiring nga airlines. Timing jud kaayo. Sa moto, nadawat ko sa unang test. Moto ang i-inspect imong features. Same sab sa interview. Although I was trembling in fear, but James encouraged me. Kaya na ni mo, Leah. Ikaw pa ba? Kaya na ni mo. Tig-cheer up siya sa kuha. O diba? Nganong mangita paruglain nga whole package na siya. So I faced the interviewer calm even I'm under pressure. After a few minutes sa pag-interview nako, they told me nga mag-message ra sila. I was dumbfounded. Basin dili ko qualified or ang akong answer is not that impressing. So niuloy kong nagmugot ang noong. Pagabot na ako sa balay, na dito naghuwat si James. He asked me if what's wrong. Tas mauto kong giingnan ako siya nga mauni na. As expected, gihag ko niya din gihagad kong laag. Joyride me. Human na mo ma-spend ang nights nga long rides ra. Na chill ko. Finally, nawala na jud sa akong mind ang about sa interview. Then 2 days after, nag-email na ako. Ni-highlight jud sa akong mata pagkakita na ako sa word nga you are hired. Like, I was so happy. I want to jump into much happiness. 6 months training among gibuhat as cabin crew. Salud sa 6 months, talagsa na lang may magkita o magkaistorya ni James. Kay lagi, busy na ko. Ang James as James, nisabot jud siya tama na ako. Naay times nga magbilar jud ko para lang magkaistorya me. Although na ay away ginagmay, pero ma-fix ra gihapon namo. Always siya nga mag-ingon, nga basin makakita kag much better na ako diha. And I always end up smiling. Dili na ako ikabaylo among 5 years para lang sa gwapo na akong mga kauban. Then ay one time nga nanangid siya nga magtagyay sila siya mga igaga og barkada. Lisod pog dili sugtan. I allowed him what he wanted to do as long as he know his limitations. 2 months before mag-end ang 6 months nga training, busy na jud kayo ko. Sa gunson among activities ug exams ug test. Nawadan kong time para makig-communicate siya ha. Human sa whole day nga daghang activities, pagigda sa kama, largo, pislok tungod sa kakapoy.
Then finally, after 6 months, graduate na ko. O ganap na nga FA sa akong dream company. Dali-dali kong niuli sa balay, daw ni Gakos kang mama. Saying, nga ma, flight attendant na ko. Lami kay sa feeling, nag-rest ako dito. I never called James kasi gusto na ako siya i-surprise. Then finally, na-reach na nako ang isa sa mong goals. Siya na lang akong huwatan. Pagagabi ni adto ko sa balay nila James, and I was wondering anong gloomy kayo og shock siya nga nakita ko. Ako siyang gingnan, nga love, flight attendant na ko. Natupad na nako atong isa sa mga goals. Naismell na siya nako o gigakos ko. As an emotionally human being, nakahila ko tungod sa kamingaw o kalipay nga at last, nagkita na jud me. Din giingnan nako siya, nga imo na lang dream atong i-achieve pohon love. Tabangan ti ka. Gigreet o gi-congratulate sab ko siyang family and I'm really flattered. Nagbunga ra akong struggles. Among struggles. Pero pansin ako morag uncomfy si James. Dili mahimutang. I asked him kung okay ra ba siya pero nitubag ra siya okay ra. Di milabay ang mga panahon, nagsugod na akong duty. Layover og 2 days sa Manila. Pero ako una-una, tuagi hapon kang James. Weird kaayo iyang lihok. Permi tulala o lutang kaayo ka istorya. Not until such time nga busy kong scroll sa newsfeed nako while waiting sa iyang reply when someone sends me a friend request. Pagtanaw nako sa iyang mutual kay 60 friends apil na si James. Maong gi-accept nako. Automatic dayon nga nibagting ang akong messenger. Og mao ni message niya. Hi. Mitubag ko, hello. Tinangutan na siya kung uyab ba ko ni James. Mitubag ko, oh. Og nangutan na ko ngano. Then maingon siya, nga wala man. Happy ko para sa inyo. Tas pa mong convo, niskot siya about siyang dreams nga gusto niya i-pursue pero na hindrance. So I asked what kind of hindrance. Kaya based sa post niya, may kayaman. Sexy sub tapos puti. Yan mingon siya, nga na ako'y gidala nga wala tuyua. Isa ra dayon ni sulod sa kong utok, nga boros siya. Most common hindrance to reach one's dreams. Ako siyang gipangutana, nga boros ka? Mitubag siya, nga kabalo ligi ka. Din ako siyang gipangutana, nga kinsay amahan anaday. Halos mahugno akong kalibutan pangingon niya nga akong kapares ang amahan. I mean straight to the point kayo. Wako nakasagang. Then she asked me a favor. Mingon siya, nga pwede ko mo favor liya. Balag nakabalo ka nga naay responsibilidad si James ako Ayaw lang siya buwagi. Nakahilak ko og nangatol na ko nga mobalik sa among lugar. Gusto na ako sukmatan si James kung unsa ni katinuod. Gusto ko mag-wild. Sakit kayo kong dughan. Grabe na akong hilak. Nawad-an akong pakialam sa akong kakro nga natingala nga nung nikalikog hilak. Gingon sab ni girl kung wento na hitabo. That was the time nga nanangit si James sa ako nga magtagay sila. Pero wala nagisgot si James nga naay bae. Og duha na kabuwan ang iyahang giboros. So after 2 days nga layover, lutang ko nga nag-serve sa akong customers. Ikapila sab ko gikasabaan sa mong head. Wala nagkitima akong trabaho. Newbie para bagyod tawon ko. Pagbalik na ko sa among place, gisugat ko ni James sa airport nga dako ang isi o gigakos ko. Gigunitan sab na kog maayo ang handle sa kong maleta nga murag didto ra ko nagkuhag kusog para di mo breakdown. Yun sa kahapagkatulog ni James kada gabi knowing nga naa siya'y responsibilidad sa lain. Nga na siya'y sayop nga gibuhat na ako. Nanguta na siya, love, tulala ligi ka. Okay ra ka? Lawom na imuhang eye bags. Wako'y laing nabuhat kundi ang may smiler daw.
Tinanghagad og panguli. Ni-suggest pa siya nga magmakdo me pero ni-decline ko. Reasoning nga gikapoy ko. Kapoy man jud. Pero mas gikapoy ko sabot og maintain sa akong posture bisan deep inside. Lami na mo hilak. Lami siya laparuhon. Pero makahuwat man siguro ang confrontation no. Magpahulay lang sa ako. Then later that night I called him, asking for a joyride kay na-miss na nako. Just a white lie. Gusto lang nako siya maistorya nga masinsinan. Gikuha ko niya sa balay. Nagdala pa siya fries para among makaon-kaon pag stop over me sa kalsada. Sumoni ang dagan sa mong convo. Ako siyang giingnan nga kumusta ang kinabuhi nga nako sa layo love. Mitubag siya nga gimingaw daw siya nako. Just like before, he keeps on speaking some flowery words nga magpakilig sa kuha before. Pero dili na karon. Murag kada sweet words nga yung ipanglito kay bidlian ako. I don't know. I find every words disgusting. Sa mong convo, I mentioned that girl nga ni-chat na ako tong time nga na ako sa Manila. Let's call her Via. So gimension ako si Via niya. Ako siyang gipangutana kung na ba siya'y nailahan nga Via. Bisan dili ko magtanaw kabalo ko nga gipangulbaan na siya. Mitubag dayon siya nga barkada sa akong igagaw. It's funny kay dili jud niya itugan. Murag mas napiga pa sa kasakit akong dughan niya ng hagad na siyag manguli. Obviously avoiding the topic. Wala ko ilaing nabuhat kundi ang musugot nga manguli. It's been a long day for me. Pero nitugaan ko kay mama tanan. Gihilak na ko ang kasakit. Imbis nga mo duty ko, na late na. Guba na sab akong make-up. Sigihan yung comfort ni mama through hug but the pain is very unbearable. Labaw na gigugmaan ko pag-ayo kay James. Gusto na ako magpaka-selfish. Gusto na ako akuara si James. I even think of leaving the town with James para malayo siya kang Via. Pero kabalo ko nga dili na pwede. Dili yun siya pwede. Masamot pa ko nga nakarealize sa mga tambag ni mama. Na gusto ka magdako ang anak ni James nga walay amahan. Suma ikaw, kuwang Via magdako nga way amahan. And yes, lisod magdako nga way amahan. Usay masuya ko sa akong mga colleagues kay during graduation na ilang papa. Ako wala. Pero wa man sab nagkuwang si mama sa pagpalangga nako. Pero lahi rejod pag naa kay amahan. The next day I decided to meet this Via. Sa exact day nga 5 years o 8 months namo ni James. Siyempre na dyan ay flowers. James as James. Pero instead nga makafeel kog happiness na sakitan ko. This will be the end of our relationship. Di ko gusto magdako ang anak ni James nga wala siya. Walay amahan. So dito mi sa favorite place namo ni James nakita. Always every mot-mot namo. Naguwat dito si James nga naidako nga ngisi o naay gunit nga mga buwak. Dito rapod ko na kunahuna kung unsa katibay among relasyon sa una. Pero karon wala na. Buwag na. Ngayon siya, I love, happy 68th Mansari. Gigakos ko niya. Kabalo ko natingala siya nga nung wala ako nigakos pabalik. O mas kinigreet man lang. Dito siya nakapangutanag, what's wrong? Ningon lang ko nga wala ko kabalo, ako magsugod. Gubot ako nahuna, dito na ako nihilak paingon niya nga, love, eskwela na ko criminology pohon. Hapit na nato ma-reach atong pangandoy. Akong ginuhuna nga sa wakas makabot na niya iyang pangandoy. Pero dili na ako ang kauban. Ako siyang giingnan nga congrats James. Siguro natingala siya nga nung James na akong tawag. Gigunita niya kung aping daw gipaatubang siya ha. Asking if I'm not happy ba daw. Of course happy ko. Happy ko kaayo. Bisa nagkalisod ko istorya na ning kamot ko nga malitok jud nako tanan na akong gusto ingon. Lisod na.
Basin mausap pag pinakalit akong utok. Ako siyang giingnan nga pwede ta kami istorya. Tabag siya sige love. Unsa man. Kulbaan man ta sa imong pagkaseryoso oy. Nipalayo ko sa iyahaw isa kalakang ay ako nag-istorya sa akong gibate. Ako siyang giingnan. Nakabalo ko unsay nahitabo sa inyo ni Via. Diha palang nihilak na kog taman. Nganong wa ka nitugan ako. Wala ko niya tubaga. Nidoko ra siya maong nagpadayon ra kog istorya. Love, abi ba na kog ako ra? Di ba daghan kay tagpangandoy? Ikaw magpulis, din ako mag-flight attendant. Build a house together. Have children. Pero nganong inani? Nganong niabot ani? Mas nakahilak pa ko nga nakita na ko ang gitan amin ni Via. Dapit sa naay na maligyag fishbowl. Mingon siya. Love, sorry. Mora na ang iyahang gingon. No explanations. Hinoon, nganong mag-explain pa sab siya, diba? Abi ba na kog maghuwat ka? Huwatan ko nimo. Di ba ni saad ka na? Mao na akong gipanghawakan mintras nag-training ko, love. Sakit kay para sa ko ang mintras nag-struggle ko reach sa ko ang dream, nagbuhat kag dakong sayo. Anak ka, di ni mo ma-imagine imong future kung dili ko kauban. James, sakit. Wa ko nakaangal, nagikalit ko niya kakos. Mingon siya, Lia, naay nahitabo namo pero kabalo ko nga wala to nagbunga. Lia, ayaw sabani. Naan na tao, hapit na ta. Gipadol na ko sa mga si Via, gigunitan ako ihang tiyan og mas nakahilak. Imagine holding others' tummy with a baby that should be yours. Ako dapat ang nagdala sa anak kay James pero murag dili masugot si Lord. Niya na din ko nga dili na ko gusto magdako ning bataa nga way amahan. Kay balobi ka James, unsa ko ka hopeful nga one day magpakita akong papa. Nga willing ko kalimtan ang pagbiya niya sa mua mo balik lang siya. Di ko gusto nga magdako ni sa broken ng family pareha sa pagdako nako. Wala ko sabot sa kong gibate. Maskin si Via naghilak o si James tulala lang nga nagtanaw sa tiyan ni Via. Bisan unsa kahot sa kong kasing-kasing, gigakos na ko si Via daw giingnan nga. Ati man na inyong anak. Muramig buang tanawon. Gihag kog balik ni Via tas niingon nga wa na ko gitupad ihang favor. Dili ko selfish. Dili na nako mabasol si Via nga nidagan siya man ako gigakos. Den ako ratan ko nga nikalit og luhod si James sa akong tubangan. Sorry, wala na ko tuyo alangga. Hubog ko ato nga time. Wala na nako siya pahumana o giga ko siya. Huwag ako siyang giingnan nga siguro dili jud kita langga. Gitagbo rata pero dili kita ang magdayon. Karon, reach imong dream. Di ba may eskwela na kag-cream? Padayon lang ga. Gusto na ko nga tagaan nimo og maayong kaugmaon ng imong anak. Nga dapat anak nato. Go, my future police officer. Reach your dreams now, even without me. Bisan unsa jud kadugay inyong panag-uban kung dili jud kamo, dili jud kamo. Boys, girls, please be contented of what you have. A single mistake can destroy something really important. Ayaw mong padala kung love kay ninyo ang inyong kapares. Learn to wait. Anta, maka-learn mong lesson aning akong gi-share nga confession. So, dili ko sure kung naabay moral or lesson ani. As of now, police officer na jud si James ug usa ka frontliner sa mong lungsod. While ako nag-rest sa karon diri sa Japan,
with my mama kay na-stuck me sa quarantine. Dari nilang kutaman, ready for take off. Lia.